Talisay City nitala na og 35% sa mga master listed kun buot magpabakuna. Kini kun basihan ang populasyon nga kinahanglang mabakunahan sa dakbayan. Ang report ni Femery Dumabo. Sa labing uwahing data nga natala sa Talisay City Health, ana sa 46,963 ang na-master listed sa mga Talisaynon nga gustong magpabakuna. Gihulagway ni Dr. Lino Alanzado nga 35% na kini sa 170,000 nga ilang tinguha nga mabakunahan sa dakbayan aron maangkon ang herd immunity. Gitanaw nga dako na kini og matabang bisan kuna naa pa lang sa 14% ang mga nabakunahan kun 12,336. Gipanlantawan man hinuon nga kuna naa lang kanunay ang supply sa bakuna, matod ni Alanzado nga posibleng dali ra makabot ang target. Through the effort yun ni Mayor, no? Hands-on yun siya sa ato ang vaccination. Then, inline, na-put up na po na itong program na si General Sandalo niya sa itong mga police force. Mutabang sa sila si Colonel Pilare. Din atong mga barangay, 22 ka barangay kapitan. Kunya itong Webes, nagmingaw ang mga vaccination site human gipahibaw nga Sinovac ang gigamit alang sa first dose. Apan sa miaging Biyernes dulan sa 2,000 na ang nagpabakuna gamit ang Sinovac. Napalantawan ni Alanzado nga ang nabiling 2,300 nga bakuna sa Sinovac mahurot na usab karong Miyerkules. Pag-interview ni mo, di ba sa buntag pa lang mingaw nagit kay siya, no? More than 100 ra. Pero nanawag ni og kadang mga kanang quick substitute list. At least na rin nakatunga, no? So naabot mo siya 280 for that afternoon. So dili ra kay lugi. Oba ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.